mga produkto sama sa Calabo Plus Herbal Capsule with Mangustin, Calabo Plus Herbal Capsule with Garlic, Calabo Plus Herbal Coffee Original, o Calabo Plus Gold Herbal Coffee with Maca, Calabo Plus Herbal Oil Liniment, Calabo Plus Herbal Soap, Charisma Beauty Soap, Charisma Kojic Soap, Angelic C with Sodium Ascorbate, Calcium Ascorbate, Vitamin D3 plus Zinc, o Angelic Roll Relaxing Oil. Tutok pakatok sa udo. Pakatok sa udto mayong udto na pudusab kanaton tanan duyog ta sa pagpaminaw kanato karon mga taknaa maayong paglanog-lanog manukad kita sa pagpahimsog sa tuang kalawasan batok sa mga sakit na pwede mo pakgang sa tuang kinabuhi mga kabisyo my love so sweet. Of course kini ang inyohan DJ Mike Killing. Mayong afternoon. Ala sige plus starta and aniya po ang atong ka-spotting partner. Aniya po ang inyong gwapong taro ay lumping ha. Kini si Lolo Baba oh. Ah. Yes, mga kabisyo, my love, so sweet. Pabati ta ninyo ha, og manukad kita sa paminaw kanato, ilabi na sa mga pakatok karon nga makapabusog sa inyo ha, samot. Kabayo, mga good me, nga gusto mong malingaw kay murag, kuan mo ba kanyang depress mo. So, pag inganya ganyang depress mo, ko na lang ta, mag-over the back na lang ta, ha? Kay 3-0 ang score karon, leading ang Miami sa score nga 128 o 102. Oh, sure na yung pasok ni Miami kay kusugin ni sila. Oh, gipakisan yun yung tama ni Butler good. Alas sige, huwag mo kani siya resulta kagahapon ato ni Agi, no? Ang score sa Lakers 108, Denver 119. Unsa na si Uncle ni mo Uncle Libro ni mo may kilig. Amot lang lagi, kulangan ni siya tumarog kalabo manggod. Muna ako pa sa inyo, kabisyo my love, especially sa pagpaminaw kanato, ha? Pilion na to ning Calabo Plus Herbal Food Supplement para dili mo magluya. Okay, kini nga tulo manon tuod gatog kanato sa Jesser Marketing Calabo Plus Herbal Food Supplement gadunay ingredients nga kalabo, mangustin, malunggay, gabon, panyawan ug ginseng nga manalipod sa kalawasan batok sa cancer, tumor, ulcer, diabetes, myoma, dysmenorrhea, leukemia, insomnia, anemia, pneumonia, ubo, TB, asthma ug uban pa. Marisi sa pag-inom sa Calabo Plus Garlic nga dunay sangkap nga garlic, lemongrass, turmeric, koluyan, dilaw, tawa-tawa ug manaba. Makatabang sa kalawasan batok sa high blood, high cholesterol, rheumatoid arthritis, epilepsy, stress, fatigue, dengue fever, kidney stone and all infections. Ang duha ka klase sa Calabo Plus Herbal Capsule mapakgang sa tanang bakterya ug virus nga dili makatapot kanimog sa imong pamilya. Calabo Plus Herbal Products kaysa Calabo Plus tanang balatian tudas ginama sa Jesser Marketing. Ala sige, padayon ta sa tuwang panaguban. Nagpost ko social media Lolo Baba ba na ako gipangutana dito dapita. Aw sa team magipangutana may kiling. Wala nang utana lang ko sa urag survey lang siya kumbaga. Oo. Kung ugaling kini siya nga mga pangutana, no? Kung nakay naibgan, unsa may mga signs nga dili ka bet sa imuhang crush. Ato paminawan ng mga tips sa uban nato mga kabisyo my love so sweet nga nagpadala sa ilaha mga reaksyones, no? Kung unsay mga senyales kung anong dili mo bet sa imuhang crush. Ano yung mga komentog tubag atong basahon? Kabisyo my loves, matut pa ni Maricel Samot Saragosa. Agi-agian ragyod nako. Agi-agian na daw niya Lolo Baba. Wow, bakit ka mura kag sikuan ha? Mura kag beauty pageant. Napailain din ni Lolo Baba. Isin lang ang iyahang mga chat.
Matud pa ni Limuel Hibionada. Matud pa ni Ellen Tan Tel Looron sa imong naong. Makaluod. Paganya ra ba giluod, mura ba kagsama ang nagnangala na dya sa iya, kumpiyansa kang luod-luod, ha? Matud pa ni Senior Santo, dili ka tagdon. Dili daw niya tagdon daw. Pero way pakialam si Hani Salosa. I don't think so. Matud pa. Rend Ibagak, dito mo dikit sa kwartahan, bisag maot. Ay, way nga niya, ay. Luoy po taon ni mga kuhan, mga gwapong publing uyamot. Kagaya po taon may gustisya. Gwapo lagi niya sa muaan eh. Ha? Di ko makapasigarbo nga dagang ko kwarta kay wadyo ko'y kwarta pero makapasigarbo itas tong kagwapo. Kalungi taon mi. Kalungi taon ako ray nalungkot. Okay, matud pod ni Irina Kawano. First focus ako sa training and also study. Traditional makani siya. Dugay mo reply ngani man jud ko sa una pa. Matud pa ni Sheila Marie Pulbe. Tanaw to yung profile be. Mao gid basta gwapa gani tagdugay gina ma-reply lulubaba no. Anya maginya sila mga kuan maginya sila adjust kayo sa tanan. Anya ikaw po dahil po kasuko kung galing dili ka replyan ha. Kay ubar ba sa iyo pag masuko musulti na ba dyan? Radyo gwapa. Okay siya, bahala siya diya kung di siya mamansin taon good. Sulti mo ko galingon. Magbahay ka. Dako kayong kawalan, wako niyo mo gipansin day, ha? Dapahon biya po do or sa kuan naman yata ni. Anggol-anggol sa cellphone naman siguro. Pero okay na. Pwede na. Sheila Marie Holbe Abonero. Oy, sulat nimo, kabalo ko. Ano po ni Rodel Kisel, kung matulog na lang di ay. Matulog lang daw siya lulubabak. Damay-damayon. Gabi mo guna ko nag-post. Kita katulog ba? Muna ako ning siya gi-post dito. Wa nay sign oy di siya mangita di ay lay unsay purpose sa kaigat o di kabalo mangita. Matod pa ni Alex Mante Ramos. Okay, sige. So mo toy laha mga reaction actually dagan pa kayo no. Anyway, maayong morning ug maayong udto day sad sa mga suking kabisyo hinigugma nato karon nga naga-tune in sa tuang programa. Ilabi na ning mga stasyon nga naka-tie up ka nato sad pod nga nabot ato ang pagsibya 93.9 Yes FM Kagway, Thrill Radio San Franz, DXJC 88.3 Line FM, Badas 90.5, Real Banat Radio Davao Oriental, Big Radio Bayugan 89.7 Lupon Davao Oriental, Line FM Barubo 88.9 Line FM Tubigon Bohol, 94.3 Tandag City, Radyo Tribo Madrid 98.7, 99.9 Radyo Gindulman Bohol, 91.7 na 1 FM Marihatag Surigao del Sur, 94.7 na 1 FM San Miguel Surigao del Sur. Thank you so much sa inyo hadiag, maayong pagpaniud to, maayong paglanog-lanog kanato mga kabisyo, my love, so sweet no. Ang uban sa inyo siguro mahuyang, maluya sa rason nganong dili mo bet sa inyong crush. Kulang siguro ang atong mga moves or di ba ka, did you kaniya bet kay nasa'y uyab? Kanya ay pamugos mo ko galingon. Kay bisag bet mo siya naman po sa ilaing bet. Hanggaan na lang siya bet, ikaw bet ha? Bet sin kay ka ba ha? Bet kita pero sinisin mo lang ako ha? Ay repeat mo. Ba't ka ganyan ha? Ay nako, ako pa nimo ko diha karon kabisyo my loves, minom na lang ka ni ato ang Angelic C vitamins para protektado og himsog ang imong panglawas, gana kang mukaon, nindot ang imong pagkatulog, no? Diri sa Angelic C vitamins. Okay.
Inom sa Jessa Angelic Sea with sodium ascorbate na vitamin C ang pinaka-epektibong vitamins nga dunay herbal content. Puno sa mga minerales ug modepensa sa imong kaluwasan batok sa mga virus ug bakterya. Jessa Angelic Sea with sodium ascorbate na siya. Gani, magpahimsog na lang mo kay lisod ba kayo magluya bitaw tuod o dapat research yun mo mga maayong kuan benepisyo kaayo sa imong habaltian nimo kay lisod kayo sa unang panahon wa gitaon tuod mianya ba ang kasayuran lagi mabatunan namo kanya magpa-check up mi sultian mi sa dugang impormasyon nga ihatag sa doktor labaw niya kung gani kami sa una taga bukid magimi may kiling pero bisan taga bukid mi kaskulya pod mi kabalo pod mi mo sabot pero bisan pa man di ra igo ba nganong nakasulti ka man ni ana lulbaba. Alangan kay nagpa-check up ko sa doktor. Nya kay doktor kay Tagalog man. Motong napugos ko magtinagalog. Adyo, magpa-check up ko. Anya ko ang panit kay maraming magtubo-tubo. Namduman niya kumingon tong doktor nga, oh my God! Ang raming butlig! Butlig sa mukha mo! Sige, huwag kang magalala. Bukas, tatanggalin natin ang butlig na yan. Oto, uli ko may kiling, naghilak og taman. Naghilak ka og taman? Butlig ramang kuhaon? O gani, kay wakatigo kasi yun sa una, muna ako naghilak og taman, kay akong una to. Patay ni, ugma, tanggalon akong butlig. Usaw naman lang na ako ni paglakaw. Ito akong butlig tanggalon. Butlig ba ka ng burot-burot sa imuhang pamanit ba? Mo ganito. Wala rin ako ni Balan after 10 years ago. Unang dako pasalamat kayo na internet karon. Nanay mo ka smartphone, makalisod-research na kay ka. At ipreso mo, ginmihan ng mga butangan yun. Ang sayura may balana mo, ang chismis ng isulti silingan. Iyaw mo niya, hadloy ko sa una, tanggalan kong butlig. Kapag to, anduan niya ko katil, ang itanggal ni doktor. Tama bitot ka lulubaba no kana manginganang panahon sa una lisod jud kayo mangalap og mga impormasyon nga pwede nimong mahibala no magamit para dili ka masultian o kuan gining durante ba. Ignorante magita sa una kayo tanan. Labaw na kana bitaw natay mga kagid-kagid. Bisag unsa lang gyud atoy pamahid gitaw niya na. Bitaw nyo. Mo niyang dapat magbasa-basa po taon tuod ta. Pero kung di ka kabalo mo sabot sa gibasa, ilabi niya kung resitahan ka sa doktor, ignan kag ipahid mo ito 3 times a day. Pero wag ya po ipikto may kiling. Ano man? Kay gipahid lagi niya, pero ang resita may gipahid. Pagtanaw siya, buling niya kayo, di na maklaro sinulatan niya, di na madawat sa parmasya. Ibang kag ang resita may gipahid 3 times a day pag yun. Importante jud kayong kuan lulubaba no ang imuhang tawagan na maayong pangisip dapat bisan dili kay ka tantong bright kabalo jud ka mo basa og musulat. Kung di ka makasabot di ipasabotin mo sa lain. Problema, lain man po pasabton itong isa. Labaw na yung mga nasa mga bukid-bukid na bahin. Minyos kay sa edukasyon kay layo kayong eskwelahan o niya ang uban kanila pitos niya walay mabilin sa tagbalay, walay mabilin sa bata, walay mabilin sa mga anak. No, mo niyang imbes mo eskwela, mag-uma na lang sa bukid. No? Kaya uban gini kaya, musulti mo sila ang anak. Unya, sa man yung pagskwila ni mo, makakaon ka niya. Di pa man ganyan makakaon ng eskwela kung ganyang bata pa suguon ni mo. Kanyumdum yung kuwat yung trending nga bata pa, bang ningon siya nga, bata pa ako, ganito na ang trabaho ko. Rookie lang, laban Japan. Bahala na si Batman.
Pambihirang buhay to, pero sa inyo kita mga Pinoy, diha kita nahasa og tama, labaw na sa bata pa lang ta. Ha? Kuki na ta, o bayan na ta sa mga buluton sa balay, mga bata karon. Pasilhigo nimo murag bugat kayo ang tiil o kamot. Ha? Astang buot, lisod kayo pasilhigon eh. Ha? Murag kamatay. Ha? Oh, pero pag unitig cellphone, ha? Yahay kay paminyaw. Lami kay paminsyal. Higda pa, bilagaglangkad pa. At home, halupito. Una importante po kayong disiplina, no? Gani, tama jud ka diha lulubaba kay diha kita maingon na kining mamatuto bitaw sa kasayuran, kamatuoran, sa mga buluhaton, sa kinabuhi, uguban pa. Anyway, sama na lang ani ato ang pag-isgot-isgot mga kabisyo my loves, labaw na sa pagpahimsog sa kalawasan. Kung ikaw gani diha dunay high blood, hypertension, palit na og Calabo Plus with garlic, lemongrass, turmeric ug Calabo leaves. White to green ang color sa kapsula niya na makatabang ni siya molibyo sa high blood, hypertension, arthritis, rheumatoid, patol, fatigue, dengue fever, ulcer, guban pang mga balatian. Pares sa Calabo with mangosteen para optimo sa kombinasyon. Calabo Plus Herbal Products ang pinakamaayo nga food supplement ora mismo ang epekto. Duyog ta padayon sa to ang panaguban, padayon sa paglanog-lanog, kubati gyapon sa pagpahimsog. Diri sa to ang programa mga kabisyo my love, so sweet, kauban gyapon ta ninyo. Kini gyapon ang inyo DJ Mike Kiling. O kini po si Lulubaba, oh. Yes, sir, marketing. Yes, sir, marketing. Yes, sir, marketing.